Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Di magid ko mahimutang. Wa ko maanan nga dili matug sa ama. Unya, unsaon man gyud na. Di naman gyud ka pwede mo pauli. Dakpon ka kung mugawas ka. Kay baon ako. Kanang mga pulis, wa na masuhito sa atong lugar. Wa na sila masuhito sa mga surkatanan nato dinhi. Oo, day no? Oy. Kamo ha. Mangita gyud mong problema da. Ngano man kuno? Ngano man kuno muagi ka shortcut lulong ha nga talawan ka mang dako. Bitaw. Ngit-ngit sa darba sa kanang agianan kay wa may suga. Hayag man ang buwan kuya. Sa ato pa musong-ngasong ka gyud. Musungasong ko ng milagring. Nahala sige. Lakaw. Diba? Unsa ganitong musungasong nang? May gidangat ni mo. Hindi ka kasabot og musong-ngasong, oy. Padaklar ko. Ang ipasabot ang musungasong, muasdang. Sabot ka! Muasdang. Niyabag. Unsa man na sa muasdang? Ay, tagadiin man di ay ka, oy, lulong. Anong wa man ka mahibaw, unsa nang among gisulti? Taga-Amerika ka? Ha? Grabe sa ng taga-Amerika. Ang among ipasabot, mumarka bahala baka pag-agi sa surkatanan ining orasa. Naura din na inyong pagpasabot? Mumarka bahala na ko. Noy. Ang importante nga, makauli ko sa amo ug adto ko matug. Time para good. Diba nakatog naman ka dinis amo? Nganong mag-arte-arte man ka karon? Hoy, tarong baya gyud imong pagkatog diri ha. Humot pang naptalina ang habol nga akong gipahabol nimo. Kay gitipigan gyud to nako para sa bisita lang. Hastang punda og hapin sa katre. Bag-o gyud tong ilis kay bisita gud ka. Gusto gyud lagi ko adto matug sa amo karon nang. Pasag di lang gud ko ninyo. Sige. Pasag na nato nagring. Di man gyud na magpapugong. Salamat kuya. Ayaw kalimte imong mask ha. Narabit na akong mask nang Nasa ko'y reserve sa akong bulsa. Nahala sige. Sibat! Kangit-ngit. Pero, bahala na. Di ko pa das hadlok. Ang importante, makapauli ko sa amo. Uy! Sibat ka! Pasa ka! Nakakita ka na ko, sir? Sabang tuwa ko puta! Na kay third eye, sir. Nakakita ko gan ako. Usebot pa sa buti mo. Espiritu ka. Mau ba? Espiritu ni ka. Tanaw na itong di kimabadok na rin balas ko pusil. Yes, sir. Joke na, sir. Joke na, sir. Balik na ko sa akin, sir. Sorry, sir. Sorry. Sana. Mauna na resultas kagahit ni mo. Unya ra bag ingnon tagahig. Masakitan ra ba dayon ta? Nagtiwasis lolong ring. Kurog na raban na. Kinurugan. Pagka-uwi, gini. Padak lagobi, padak ko gamay. Unya bi. Unya gipusil to siya diretso bi. Krak na unta to siya. Singan? Patay ba? Patay. Ay. May samot na nagkurot lulong. Sakto na. Kay puti na kayo nga bila na. Nagsiga pag yung mata. Murag, wapag yun ni uli. Sige nga, rago na aron mauli, ana. Ay, pastilan, pagkabadlungon.
kaon ining lugaw og itlog aron mainitan na imong tiyan, mawa imong kabuhi. Wa man na siya gikabuhi, Gring. Unsa guywa? Malisang gani mo uban ang kabuhi, oy. Sige na, Lolong. Oh, Mutibi ka man gud noon diha. oh. Sa nag-inuhin na. Nganong nihilak man ka, Lolong? Unsa may sakit nimo? Imong o imong lawas? Masakit ako nang nahinumdum lang ko sa nahitabo gabi. Abi ginako pusilon ko sa pulis. Ay, Napagilak. Magpasalamat tas Ginoo nga naanghilan pagyud ka. may gani, nagsulob big mask. Sige na. Kaon na. Ayo! Kinsa man ron. Mga pulis, be! Mga pulis? Pulis, be! Kuya, nang, tingaligdagpon ko. Ako reto bang. Ay mo pagsaba ha. Ayo! Kana nalakaw na. Unsa ra man day ilang tuyo, Peng? Ay ka, nangutana ra asa agi paingon sa sitio Kaukukan. Ay, salamat. Abi na ko ako'y gipangita. Unya, imo silang gisultihan nga daghag ok dito. Naibaw naman sila kay puro man to nagbit-bit og kuan kanang gunbay and spray. Gunbay nga spray ba? Kaway klaro nimo, Piping. Oy. Gunbay nga spray. Ikaw, banis lulog kaon dito, kaw. Nabugnaw na lang ng lugaw. Ay, ako na lang untaan ng mga plato. Pahuway lang. Ako ra nang. Mura kog maburo yung way buhato nang eh. Ring! Long! Ay, mayong balita! Maayong balita ko, no. Unsa man na, oy. Ring. Nagpahibaw si Kapitan. Gitagaan karong adlaw og higayon ang mga natanggong sa lockdown sa pagpauli. Uy! Upaulin ako sa amo! Upaulin ako, kuya! Salamat niyo, ah! Oy! Hoy! Nga naman, imong hawiran? Ay, ni Sirit, manggod. Wa man humana ang pagpanghuga sa mga plato. Ay, sus! Pila raman tao nakabuok. Ay, nalipay taon to nga makapauli na. Ay, may gani kay nihatag sila higayon nga makapauli ang mga natanggong. Mangang, daghamang reklamo kay ura-urada ba ang ilang pag-lockdown? Pero ganong gi-lockdown man taping. Abi na kog sa syudad ra na. Sa akong naibawan, i-lockdown ang usa ka lugar kung dunay daghang positive. Oh, buot ipasabot, Ping. Daghan ng positive din ni sa atong lugar. Ginoo ko. Magpaabot ng taon sa mga announcements sa atong mayor. Sila man ang mas naibaw o sa sitwasyon. Ang ato lang buhaton mao ang pagpadayon sa pag-ampo o pag-amping. Sige, Father. Salamat. Pasensya na sa pag-istorbo. Why problema, Lina. Bye, Father. Bye. Ginoo. Ikaw rin ginang nahibaw o siya tinuod kay kahimtang karon sa kalibutan. Wala may magkasabot sa dagan sa mga pangitabo. Pero among isalig nimo ang tanan, kaya ikaw man ang tag-iya sa mga kinabuhi, ug ikaw ang tag-iya sa kalibutan.
Bitaon sad sa akong mga silina eh. Wa na gid masulob. Hasta akong mga uniforme sa simbahan. Nanimaho naman lang ni silang naptalina. May pagpanglabhan ko ni tanan. Beng! Uy, anong imo man lang ipanglabhan? Ay nanimaho ng naptalina oy. Pila na kundi kabuwan nga natanggong sa aparador. Mausap nga ako, Gring. Kinahanglan sa itong labhan. Kinahanglang gyud. Pwede ito labhan ron? Oh, pwede kayo. Sige, ako itong kwaon. Sabi na tanan, Gring. Uy, ako imong palabhon, ana. Sa man di ay. Uy, ikay laba, ana, ping. Nga naman. Say nga no, kadaghan, ana. Wa pa gani ko katunga ining ako. Pinangutan na bitaw ko nga pwede ba labhan ni karon. Ingon magka pwede kayo. Ay, pwede bitaw. Pero ikay mo laba, dili ako. Oh, sa bagod ay. Nagtuo manggugkong. Labi na kay nabasa naman na. Gamita tong usa ka planggana eh. Ay, sa bagod ay. Ako man rin manglaba. Hay! Gring, umana ka sa haplas, Gring. Ako na sa imang haplas. What's up, Ping? Kay wa pa ko mahuman. Sakit ka akong kalawasan, Ping. Oy, labi na ni akong mga bukton og hawak.